sa ka cause me pain. So I try to forget. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si RR. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Will I Survive? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na sa'yo ang kaagi karon? Nuganing sa kalalaki nga taga Leyte ang nga matatampo nagdasangan nga ara-ara. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, Arar. Bantayan ni Bay, ha? Kay manglaki na. Asa mo tay? Wato misa atong uma, manglimbyo mi dito. Kuyog ko ninyo tay. Ay, ngano mo kuyog man ka? Ang tabang ko ninyo sa uma. Ay, pastilan ni bata. Dinhin lang kas, Bay. Kuyog lang gud ko ninyo tay. Aron dali mo manog limpyo ang atong uma ba? Nala, sige, tana. Ay, Oh, nusa naman ka, ang lingkod magkadya. Saan, kapoy? kapuyan ay mag-uma tay sa. Oh, kapoy, oy. Mong ikaw pagtarong Diyos pag-eskwela. Aron, dili ka mahimong mag-uuma. O tay, magtarong gid kog eskwela. Congratulations, anak. Salamat tay. Ay, congratulations, Dong Arar. Salamat tay. Dali ra gyud kaayong panahon. Walang hibaw eh. Nakagraduate ka na sa high school. Mao gid tay. Ay, dali na mo. Mamauli na ta. Unsa may plano ni Murundong nga nahuman naman kag high school? Gusto unta kong muskwila college tay. Aron kon makahuman kog eskwela o makakita kog nindot nga trabaho. Hawason ta mo sa kalisod. Nindot kayo ng imong plano, Dong. Uy, karon pa lang, nalipay na kong maghuna-huna. Musugot mo na tay nga muskwila kog college. Oh, sige, amo kang paeskwelahon. Maningkamot mis nanay nimo nga mapahuman ka na mo og eskwela. Salamat inyo nay, tay. Pangandam, kay adto ka na mo paeskwelahon sa Cebu. Salamat itaw. Kay nakaskwela lagi kog college. Aron maabot na ko nga akong gipangandoy sa kinabuhi. Nay, tay. Nahuman na may go college. Mananghid unta ko ninyo nga muadto kog Manila. Uy, mag-unsa man ka dito sa Manila. Adto ko mga apply dito nay. Basin pa day makaluyan, makatrabaho ko sa gawas. Unya, kinsa may abtan nimo dito? Adto na ko moabot sa ilang tiyo Jerry tay. Na sige. Ayaw pabadlong siya mong uyuan dito, ha? O nay, Naman kay number na ko, panawag ko niya kung unsay imong kalaki dito sa Manila. o tay.
Di ka basta-basta magkatrabaho sa gawas o panahon na dong eh. Malagi, Chok. Suway-suway lang niya ako. At kining Manila dong, pait ka ni. Huwag kay kwarta, pwede pa itagyot. Huwag kay trabaho, grabe, samot. Malagi, Chok. Ay, may maayog, matrabaho ka lang una sa kong itrabahoan. Eh, nagkinahanglan man sila og tao ron. Sige, Chok. Trabaho lang muna ako. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta naman ka diha? Okay na tayo, nakatrabaho na ko dere. Itabangan ko ni Tio Jerry. Maayo hinoon. Sige lang tayo, magpadaraw niya kung kwarta ninyo ha. Dali eras panahon eh. Apit namdi ko upat ka tuig dinis Manila og nakatigom na sigo. Mapauli lang una ko sa liti kay gimingaw na kay ko nilang nanay ug tatay. Og fiesta po sa mong dapit. Kabral, ikaw eh. Ako yung taon ikaw. Sabot ka gwapo ka, ganito ka Manila. Ha, ikaw, ikaw. Moram gyapon ko gud. Ay, mga gwapo rin ka. Pero, para, taimingas mo pagpauli ng gawi. Ha, nga naman. Na may kalingawan ng gabi ikaw. Noroy ta, kay nakoy ipilailan mo gaw. Sige ikaw. Gaw, may akong ingon mo nga akong ipilailan mo. Si Jen. Jen, ako yagaw si RR. Kagwapa niya. Uy, go! Ah, Sugoy! ay, Saan kasi magtutok ni Jen? ay, Jane. Hello. Ha? Ganaga ni Jen? Ugaw. Yati sa? Ako mo na ipaglailang eh. Puya bin yun. I love you, Jane. RR. Manay tinuod, Jane. Na love at first sight ko nimo. May chance ka ko nimo, Jane. Nganong mulimod man ko nga. Ang tinuod. Ganahan sa ko ni mo, RR. Kun mo na, kita na. O, RR. Uyab na ta. Salamat, Jane, nga wa ko nimo padusag lugay. Salamat, yugayo. Tinuod ning akong nabalitaan dong. Nga may uyab na kuno ka. O pa, si Jane, taga Pikas Barrio. Kung mauna, pagminyo na lang. Aron makakita na sa mong apo ni nanay nimo. Maogyod dong. Nindot trabaho nun ning naay apo. Pagminyo na, total na mantay mga kahayupan diha nga imong magamit sa inyong kasal. Okay, rasad ko nga magminyo ta. Salamat, Jane. Atong lihok ko na nga itong mga papilis aron makasalata. Ha? Mo abroad ka? Oray, nadawat ko para gawas. Nga sa ato pa. Malayo na day ka na mo? Sige lang, Uday. Para ram sa di sa itong kaayuhan ng akong buhaton. Para sa kumaon sa itong mga anak. Pag-amping ba dito sa gawas, ha? Uday, kamusta't pag-ambing din niya? Ikaw ni bahala sa itong mga anak, ha? O, dong.
Salamat din taon kay okay na nga mo trabaho rin sa gawas. Mahataga na gina kong mayong kaugmao ng akong pamilya. Kumusta man mo diha? Okay rami dong. Mayo inon day. Magpadako na mo kwarta ha, aron makapatukod ka og bayad diha. Kay inikuli na ako, magnegosyo na ta. Sige dong. Sugam dagan sa panahon eh. Upat ang ko katuig din sa abroad. Sunod adlaw mahuman ang akong kontrata. O makauli na ko sa Pinas. Makita na ako ang akong mga mahal sa kinabuhi. Salamat ka na uli na kadong. Gibingaw na kay ko ninyo dayo eh. O ilabi na good sa akong mga angel. Mingaw na sad kaayo minimo pa. Ako sa bingaw na kay ko ninyo. Dali be, dali. Diyan na ko yung mga pasalubong ninyo. Ha? Magnegosyo ka? O day, magnegosyo na lang ko. Kapoy namang ibalik sa gawas eh. Sige dong. Unsa may imong negosyohon? Nakaloyan kita sa Ginoo dong. Nilambo kita ang imong farm. Og ang atong grocery store, maayo sa kita. Og nahuman na sa nga atong bay. Basta maning kamot lang kita day. Maluoy naman ginatong Ginoo. Maogi dong. Day, si nanay ug tatay pa. Mga tiguang na magito sila. Musugot ka nga, anila nato sila papuyon din sa ato? Sige dong. Aron ato sa silang maatiman. Okay raman gud may nanay ni mo din sa ato. Maog yun. Okay naman kung bitito siya bay. Dili na, tay. Mga tiguang na mo. Nagkinahanglan na mo og pag-atiman. Maong, anhi mo puyo sa amo, ha? Dajin, panganda mo. Bubalhin ta sa session hall. Ha? Nga naman to? Na super typhoon nga mo igo din sa itong dapit. Bagyong Yolanda ko, no? Unsa? Sige na. Tay, panganda mo kay mubalhin ta sa session hall. Kay na bagyo nga, muabot ko sobra ba kay ni? Sige, mamahin ta. Salamat kay nahumanan ako black ang tinahan o nahipos na sa ako ang mga hayop. Ubalik ako sa session hall kay nisugod na bang hangin. Inday, kamuram lagi din eh. Hay mas mama ninyo. Nag-apas na lang lola og lolo. Unsa? Nipauli man si lola og lolo pa. Kay iya ko ng atimano ng ilang pay. Oh, ginoo ko. Di nila mo ha. Ayaw mo pabiya din eh. Kay ako sila pason. Sobrang may hangin. Ano nangyari sa nanay at tatay? O si Jane, niapas na lang hinuon nila. Usa ka. Bulog sa tubig nga, nagpaingon ako. Manod ko! May gani kay huwag umatay. Nagkadgunit pa ko ining kahoy. Kadakan sa kusaman. Mubalik ko sa session hall. Magsusi ko dito. Kumusta man mo din eh. Okay na ba din ito? Ang imong mga anak, okay na ba din
Personally, tatay mo. Among nabangalan nga, wa na kinabuhi do. Unsa? Kinabihan ko. Maluoy mo. Tabangi ko ninyong makita ang akong asawa. Wagad na kayo. Wagad yung makita si Jen yun. Wagad, ano dito? Ginoo ko. Unsa ba ni nahitabo sa akong ginabuhi? Namatay sila si nanay ug tatay. Ug karon, wagid makita bisan ang patayng lawas na lang sa akong asawa. Jane! I have this feeling inside me that I've always tried to keeping it, but only Grabe ang kadaot nga gihatag namo sa bagyong Yolanda. Nangamatay ang tanan akong mga kahayupan. Og namatay usab sila si nanay ug tatay. Ang pinakapait kay na-missing nga akong asawa nga si Jane. Pero bisan pa man, nagpakalig-on ko tungod og alang sa akong mga anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni RR nga taga Leyte uban sa awit ngayon kapangayo. Awit nga regulahan Will I Survive? Ang mong kaagi gibata nagduwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahapon. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin.